kasamtangan buyan sa kagulanan mga suliran naghinahanglan sa giya ni Jesus ning kalibutan timpurutang gipuy-an ug karon kunti ayaw lagbuhi imong pagtuo diha sa Ginoo kay siya andam tabang kanimo kung itugyan mo ang tanan sa Ginoo. Kining kalibutan nga kasamtangan tang gipuy-an adunay mga dalan nga lisod ang magihan. Si Jesus lang ang saligan sa tanan tang suliran ning kalibutan ato karon gipuy-an ug karon puti ayaw labuhi imong pagtuo diha sa Ginoo kay siya andam tabang kanimo kung itugyan mo ang tanan sa Ginoo. Karon kunti ayaw lagbuhi imong pagtuo diha sa Ginoo kay siya andam mutabang kanimo kung itugyan mo ang tanan sa Ginoo. Ug karon kunti ayaw lagbuhi imong pagtuo